RB 540. Ang radyo ng Pilipino. Kini ang tingog sa kamatuoran. Kaya pagkahibalo sa kamatuoran, maghahatag kanimo og kagawasan. Be it unto me according to your word. Nag-antos ka ba sa grabing sakit? Nabilanggo ka ba sa drugas o mga bisyo? I can stand Gusto ka bang maluwas ang iyong kalag sa nagdilaab na kalayo sa impyerno? on my heart. Si Kristo Jesus, anda mo pahigawas kanimo. Uban sa imong hugot nga pagsalig. Kanunaya sa pagpaminaw. Kining tulumanon. Jesus Christ, Salvation Healing Ministry. Praise God, praise the Lord. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mayong buntag Sugbo, ug mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsuonan higala, mga minahal namong katawhan sa Dios, mga suki namong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Mga kaigsunan, mga kagalaan, aniano sab kita nining atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong kaplagan, ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili na to kabayran o salapi. Kaluwasan magadala ka na to ngadto sa gingarian sa langit. Mga kaigsuunan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios, nga mao nga atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, excuse me, magakauban na sab kaninyo sulod sa usa ka tagno. Gikan sa tunay mutangan sa Houston, Texas adlaw nga Sabado, alas 7 sa gabi ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag dinha sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsunan, sa dili pa kitang padayon nining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Amahan na mo nga nakasalangit. Nag-ampo kami alang niining imong mga katawhan sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog, ug sa pagtuo mo usa o duha kanamo mangayo bisan unsang butang nga sa imong ngalan, imo kining ihatag kanamo. Kung may duha o tulo kanamo magkakatigom sa imong ngalan Ginoo, aniya kauban kanamo sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 19 ug 20. Ug niini amo gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo panabot mahitungod sa imong mga pulong ug kaalang niadtong wala pa magpakadungog imo untang ablihan ang espirituhanong dulunggan ug nga makadungog sa maayong balita uban ang ilang espirituhanong panabot ug nga amo pang kasabot pa og dugang kining dugay ng tinaguan ang kamatuoran ang kaluwasan sa imo nga imong gihatag ingon nga gasa sa tibuok kalibutan ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahom nga niya kanamong nagtuo kanimo. Busa amahan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton. Dihugi kaming tanan, labi na sa kong kapikas na magadala sa imong mga pulong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus ug ang tanan dungog, himaya, pasalamat, pagdaig, gahom kanimo lamang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen. Amen, ug amen, ug amen. Amen. Hallelujah. Usbon ko mayong buntag, adlaw nga Domingo, amo mga pag-ampo ug mga pangmusta ug mga panghinaot nga naa kamo sa maayong kahimtang. Ug ang kalinaw sa Dios maana kaninyo. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Dios magapauswag kaninyo ug sa tibuok ka pamilya sa DYRB. Uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, mga minahal na mong katawan sa Dios, akong ihatag kaninyo ang akong kapikas Biti Canapi. Praise the name, Lord Jesus Christ. Hallelujah! Amen. Praise God. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Salamat sa Dios. Maayong adlaw nga Domingo na usab. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato sa maayong panahon ug ang Dios nga makagahom sa nga tanan.
magpadayon sa pagpamuhat sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Ang among mga pagbati alang kaninyong tanan ug ang among mga walay puas nga pag-ampo ang kamong tanan ana sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab ang atong mga espiritu. Amen. Maayong kagabihon dinhi sa atong nahimutangan sa tibok Amerika ug ingon man maayong buntag sa tibok Asia. Amen. Yes, Lord Jesus. Sa Japan, sa Singapore, sa China, sa Cambodia, sa man makaabot kining atong tingog. Ang among mapagbati kaninyong tanan, ilabi na sa atong nasundong Pilipinon, ang Luzon, Visayas, ug Mindanao. Amen. Ug ang among mapagbati sa amo sang ay paabot ngadto sa tibok Europa, maayong kabuntagon kadlaw na sa dron ug sa tibok Middle East. Amen. Ilabi na sa nasod nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Amen. Yes, Lord Jesus. Sa tanan nato mga OFWs, mga residents, mga migrants, ang Dios magapanalangin o mga pauswag sa inyong mga pagpangamot. Ug sa tanan nga namati kanato sa tibuok kalibutan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan ug ang among mga pangindahay gayud sa kanunay. Nga ang tanan ana agayod sa maayong kahimtang. Amen. Andam na ba usab ang atong mga Biblia, ang atong mga pulpin, lapis, journal, ni ano usab kita ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Yes, Lord. E nining kamatuoran nga atong pag-aambitan, makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu. Ug sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, sa diyang ato kining ikinabuhi. Amen. Sa dili kita mulunga o dili kita mahunong diha, magpadayon kita sa pagpamati sa maayong balita. Kay diya sa inyong pagpamati, ang Dios magapanalangin sa matag usa kanatong tanan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Nining adlaw sa dili pa kita moadto sa unahan, ang ako mga paghangyo kaninyong tanan sa inyong pag-share nining atong Facebook Live, no? Sa atong radio broadcast. Hallelujah. Amen. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Adi kayo kita niya biyaan ug dili kita niya pasagdan. Sa magpadayon kita sa pagpamuhat ingon nga mga tinawag sa Dios. Amen. Yes, Lord Jesus. Dalaygon ang Dios. Nga dili gayud matugkad ang iyang gahom nga niya kanato. Nining adlaw mo adto kita sa ato ang tema, ang kagutom ug ang kauhaw. Yes, Lord. Nining kagutom ug kauhaw, ang Dios magapasabot unta sa matag usa kanato. Pansadili pa kita mo adto sa unahan usab magampo na kita sa mga pulong atong pag-aambitan. Amahan, labing gamhanan sa nga tanan ang nagbuhat sa langit ug sa yuta sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus. Nagpasalamat kami o Dios sa panahon nga imong giandam kanamo. Yes, Lord. Ilabi na o Dios sa tanang mga daig dulungog sa imong mga katawhan. Amen. Ang tanan nga maigdulungog, ang tanan nga magpakamati o Dios ablihi pagdugang ang among espirituhanong pandungog. Yes, Lord. Ang among espirituhanong panabot aron Ginoo sa imong mapulong among pag-aambitan makatag kini kanamog kaayuhan sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Yes, Lord. Panalangini o Dios ang imong mga katawhan ug silyuhi ang tanang dapit diana ang imong mga kaanakan. Yes, Ang Lord. imong mga pinilig dinihugan ug ang tanan o Dios nga nagpatalinghog niining imong maayong balita. Amen. Nga walay makakita kanamong dautan ug walay makasulod nga disturbo, walay mga kasamok nga moabot sa among taliwala. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Inunoa o Dios, panalangini kining imong mapulong nga amo kini Ginoong magamit alang sa imong kausa. Amen. Na mahuman usab kaming malinawon inubanan sa imong presensya. Yes, Lord. Ang gahom sa imong espiritu nga magpadayag sa imong gamhanang mga buhat uban sa imong mga tinago. Diin o Dios ang imong mga kaanakan, ang imong mga katawan, ang imong mga pinilig, mga dinihugan, ang tanang harianong kaparian o Dios, ang imong ibubo, ang imong pinasahi nga dihog uban sa kaalam kay balog panabot aron mapunan pa o Dios ang among
pagka masinabtanon Amen. uban sa imong grasya gugmaw kaluoy. Yes. Na ikaw mo ay mapadayag ug dili kami, ikaw may taas ug kami may paubos sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Yes. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa lay katapusan. So diri maadto kita sa atong tema nining adlaw, ato kining gipanguluhan og ang kagutom ug ang kauhaw, hunger and thirst. Atong mabasa mga kaanakan sa Dios, nga atong mga kasilinganan, atong mga kaparyentihan nga tanan natong mga kaigsunan, mga minahal, mga tigpaminawan, ug ang tanan nga naa kanato. Hallelujah. Nganining atong pagambitan mga kaigsunan sa tanan natong mga minahal sa kinabuhi. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Yes, Lord. Mubasa kita sa ato ang pagambitan nga pulong. Diha sa sa Mateo kapitulo 5 versikulo 6. Yes, Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Praise the Lord. Ato pagabasahon. Hallelujah. Amen. Nagaingon diri, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Amen. Yes, Lord. Yes. Sa ato pa, bulahan kuno. Unsa nang bulahan? Sa ato pa, surtihan. No? Bulahan. Ipanalanginan. Di ba? Matod pa diha. Bulahan kuno ang tao nga gigutom o giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagapunon. Amen. Praise God. No? Yes, Lord Jesus. Ining atong pag-aambitan nga pulong sa Dios. Sa diyang ang tao gigutom, timailhan ka nang abakante ang tiyan, dili ba? Amen. Sa diyang ang tao giuhaw, sa ato pa, ang iyang gibati usab kauhaw nga dili gayon masukod. Amen. Yes, Lord. Ug literal, ang tubag niini nga mukaon ug moinom para matagbaw, matagbo ang iyang kagutom, matagbaw ang iyang kagutom ug kauhaw, Amen. no? Ug siyempre mangita tagkaon aron matagbaw ang atong lawas sa gutom ug kauhaw. Amen. Yes, Lord. Apan kining tanan dili makapuno sa pagkamatarong nga kung ang atong lawas puno sa atong kaugalingon nga pagpuno. So sa Biblia naghisgot kung ang usa ka binuhat sa Dios nangandoy sa pagpapuno sa pagkamatarong, lahi ang iyang bation kaysa gigutom siya o giuhaw Amen. sa pagkaon nga madunuton. Mao kining ato kining ginganlan nga ang pulong sa Dios, mao kini ang pagkaon nga dili madunuton. Amen. Kay kung kini mao ang ato ang hisgutan, kay mao man kini ang hisgutan sa Biblia. Nga ang Biblia naghisgot kang ang usa ka binuhat sa Dios nangandoy sa pagpapuno sa pagkamatarong, unsay buhaton maghinulsol gayud sa sala. Amen. O pasayloon siya sa Ginoo o kuhaon niya o papason niya ang atong sala. Mao kanay gingon sa 1 Juan Yes, Lord. kapitulo 9 bersikulo 1. Ug ang atong kaugalingong katagbawan mailhan sa bunga sa pagkamatarong. Amen. Human kita maghinulsol sa ato pa ang atong lawas, ang atong kaugalingon, lahi na ang ato ang mabati. Amen. Yes, Lord. No? So, diana, mga kaanakan sa Dios, nga ang atong pagkamatarong, ang atong pagkaingon ta pagkauhaw ning kalibutan nga mga pagkaon o tubig lahi ang atong bation kung mapuno na kita sa iyang pagkamatarong.
Amen. Kaysa diha nga mangayo kitag pasaylo, ang atong kaugalingon ang mailisan na. Mailisan ang atong katagbawan sa pagkaon nga natural, sa madunuton, tubig nga atong inon taimnon, lahi man na kay ngano pagkaon man na siya nga madunuton. Pero kung ang atong kauhaw o kagutom maghiskot ita sa espirituhanon nga bahin, ang atong katagbawan lahi na. Yes, Ato pa, ang bunga niini pagkamatarong. Amen. Amen. Yes, Lord. Susama sa gingon sa libro sa Galatias, Kapitulo 5, versikulo 22-23. Nganingon sa diya, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, maunay mo ilis. Ang inay kagutom nimo sa pagkaon nga literal, kung ang imong kauhaw, dili pagkaon nga literal, ang pagkao, ang imong righteousness, ang imong pagkamatarong mo, imong gusto, sumao kining magpuno kanimo, ang Espiritu maghatag kanimo sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, no? Mao ni siya mo puli. Mao ni siya magpuno kanimo. Pagka mapainugsanon o pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Mao kini ang magpuno sa tao nga diin o hawon siya sa pagkamatarong. Amen. Kining mga butanga, dili kini dali-dali nga makuha. Righteousness is not to be taken lightly, nor it is easily attained. Dili madali nimo makuha. Ngano man. Tungod kay nagkinahanglan kini og gahom. Ang maong gahom nga imong gikinahanglan nagagikan sa espiritu. Yes, Lord Jesus. Mo ningon siya, apan ang espiritu naghatag sa gugma. See? So, tungod kay dili man kini sayon nga maambit nimo, ikinahanglan nimo nga mangayo gid tag pasaylo. Amen. Diba? So imo nang madawat, pinaagi sa imong pagpapuno, sa imong pagpapuno sa imong kaugalingon sa butang nga espirituhanon. Praise God. Kana siya dili nimo siya makita. Di nimo siya mahikap. Pero sa dihang imo kanang panganduyon sa ikinasingkasing ngayon, ang Dios nga naghatag kanato sa inyong tagahom sa kaalam, Amen. may maghatag kanimo, magpuno kanimo ni ana. Yes, Lord. Ug kining matanga, his righteousness, matud pa, no? He will give it to those who know they cannot live without it. Ang pagkamatarong ihatag kini sa Dios, sa dihang nasayod siya, nga di siya mabuhi, nga wala kini. Amen. Ihatag kini sa Ginoo sa tao nga nasayod siya, dili siya mabuhi kung wala ang pagkamatarong. Amen. Yes, Lord Jesus. Busang atong tinguha sa atong kaugalingon, ato gayong tinguhaon ang iyang pagkamatarong. Amen. Kay diya sa iyang pagkamatarong, sama kini nga kun ania na kanato atong gyatagan og balor ang opinyon sa Ginoo. Amen. Yes, Lord. Amen. Gihatag na ato nang maambit ang balor nga ingnon gikan sa Dios. Ang iyang opinyon, ang iyang ingnon ta tinguha pud alang kanato. Kay tinguha sa Dios nga nakakitay pagkamatarong anuman. Tungod kay ang Dios na igugma sa tibuok kalibutan ug iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mga atong Ginoong Hesus aron ang motuo kaniya dili malaglag. Amen. Yes, Lord. Makaambit siya sa iyang pagkamatarong tun kay si Kristo matarong man. Kay siya man ang Dios nga matarong,
mo nang ihatag sa Dios diri kanato kun ato kanang i-treasure. If we treasure the opinion of God, sa ato pa, pursuing righteousness, that means to say, nga, imo gikanang maambit tungod kay maunay imong gitinguha, maunay imong ingon tagitrisyo, imong gitagaan og pagtagad. Desire nimo sa imong kasing-kasing. Amen. Whereas righteousness is not merely an absence of sin, it is allowing God to fill us with holiness. Kay sumala pa sa libro sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 11, nagaingon diha, atong abliyo ng atong mga Biblia. In the same way, you are to think of yourselves, matod pa diri sa atong Biblia, as dead. So far as sin is concerned. Sa ato pa, mo sa isipang imong kaugalingon nga patay na ka sa pagpakasala. Amen. Yes, Eh Lord. di ba naghisgot naman ta sa paghinulsol. So kung maghinulsol kita sa atong sala, isipon na nato atong kaugalingon nga patay na kita sa sala. So sa atong pagpakasala. Amen. Apan, buhi kita alang sa Dios. Yes. Eh? You are to think of yourselves as dead so far as sin is concerned, but living in fellowship with God through Jesus Christ. Amen. Yes, Lord Jesus. Ato pa, ang atong pagpakasala, ato na to siyang inunta. Isipon nga wala na to. Ug buhi kita alang sa Dios hiniusa kang Kristo Jesus. Amen. Praise God. Kining maong giingon pagpanudlo ni Hesus sa atong inunta pagpanudlo ni Hesus kanato diri sa libro sa Mateo nga atong gitun-an, no? Sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 6, nagkinahanglan kini og lalom nga pagpakighilambigit sa Dios. Amen. Yes, Lord. Kay kung si Jesus maong atong modelo, nga siya mo'y matarong ug nagmatarong kanato, no? Siya matarong, putli siya, walay sala, apan gipakasalaan siya, aron kitang tanan makabaton sa iyang pagkamatarong. Amen. So niana, ang amahan, no, nga naghatag og himaya kaniya, mao kanay atong pangitaon sa kanunay. Dili kita mangita sa pagkaon nga madunuton, kay dili na makatagbaw kanato o makatagbo sa pagkamatarong. Amen. Hinunua, atong pangitaon. Muna giingon niya sa libro sa Mateo 6:33, ato sang pangitaon ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Amen. Praise God. Kay kun mao kining atong tinguhaon sa kinasing-kasing, then we will be satisfied. Kaya ang pagkaon nga madunuton dili kana makahatag katagbawan sa matag usa sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Amen. Yes, Lord. Kay ang pagkaon nga madunuton nga giingon nako sa unahan kung ang imong tiyan bakante mangita jud ka og pagkaon nga literal. Ug ang maong pagkaon tagbaw ra na nimo sa lawas nga gutom pero dili ka na makatagbaw sa atong espirituhanong pagkamatarong. Amen. Yes, Amen. Lord. Mao kana nga gitudloan kita sa Biblia. Unsa man ang gigutom o giuhaw sa pagkamatarong nga gisgutan sa libro sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 6. Yes, Lord. Nagpasabot kini sa lalom og sinserong tinguha sa kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Kahidlaw kini sa matuod nga relasyon sa Ginoo
ug ang tinguha sa pagsunod ni Hesukristo sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Sa imong pagsunod kang Hesukristo sa tanang aspito sa imong kinabuhi, kahidlaw kini sa matuod nga relasyon ngadto kaniya. Amen. Ang pagpakigilambigit kaniya sa tibok nimong kasing-kasing kalaghuna-huna ug kusog. Diya sa espiritu, dili lamang sa inon ta makigilambigit ka sa Ginoo panahon sa imong panginahanglan, kundili sa tanang panahon, sa tanang aspito sa imong kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Mo nangingon niya sa atong gitun-an, bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa pagkamatarong. Kay nganuman, kay sila pagabusgon. Amen. Sa unsa ka mabusog, dili ka mabusog sa pagkaon nga literal lamang, kundi pagabusgon ka usab sa iyang pagkamatarong ug naghisgot kini sa kagutom nga sa espirituhanon ug kauhaw. Amen. Yes, Lord Jesus. Dili lamang sa pisikal kundi espiritual gayud. Amen. Ug mao kining importante sa atong kinabuhi. Walay usa ka nato nga diin ato kining maambit kun ang atong gipangita kanunay ang pagkaon nga madunoton. Amen. Yes. Yes. Kundi ato kining maambit sa dihang gutomon kita o hawon kita sa pagkaon nga espirituhanon, espiritual nga pagkaon. Amen? Yes, Lord Jesus. So, mo ni atong gihiskutan aron ang atong mga kalag kanunay himsog ang atong espiritu. Sa mga giingon ni Jesus sa libro sa Juan, Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus mismo nagdeklara, ako mo ang tinapay sa kinabuhi. I am the bread of life. Amen. Whoever comes to me will never go hungry. See? Isa kuno ang moduol kaniya, dili na gayud gutomon, dili gutomon. And whoever believeth in me will never be thirsty. Amen. Sa ato pa, nagkonekta kini sa pagtuo diha kang Hesus. Diha sa atong espirituhanong katagbawan. Amen. Dili kita matagbaw ni ining kinabuhi sa dihang dili dato ilhon si Jesus nga atong Ginuog manluluwas. Amen. Yes, Lord. Dili kita matagbaw sa dihang dili kita magkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton. Amen. Dili kita matagbaw o dili kita mapuno sa dihang ang atong kaugalingon, ang atong tumanon. Yes, Lord. Mananingon siya, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Yes, Lord. Sa to pa kung si Jesus ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang muduol kaniya dili gayud gutumon. Amen. Ug ang mutuo kaniya dili gayud uhawon. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Samtang kita sa atong kinabuhi, sa matag karon ug gunya, kanunay kitang nagkaon, di ba? Usay labi na og daghan kitag makaon. Di kita matagbaw. Di kita mohunong hantod nga dili pud ta ingnon ta mapuno gayud sa pagkaon nga literal. Amen. Pero ang tinuod dili kana mo'y makahatag kanimong katagbawan. Ang katagbawan nga atong gisgutan dinhi sa pagkamatarong si Jesus kung siya mao ang ato ang pasudlon sa atong kinabuhi. Amen. Praise God. Sama ni David, ehemplo ni nato ang karaang kinabuhi ni David. Si David sa dihang nagtago-tago siya ni Haring Saul tungod sa pagpangabugho. Pangabugho sa posisyon. Pangabugho kini sa katungdanan, dili kini pangabugho sa babay o lalaki. Kundili pangabugho kini sa katungdanan.
Pangabugo sa korona. Gigukod siya daw usa ka kriminal. Apan si David nangandoy ug nag-ingon sa Ginoo. Ato ka nang mabasa ang iyang pangandoy nga iyang giampo ngadto sa Ginoo. Atong basahon ablita sa atong mga Biblia. Moadto kita sa atong libro sa Salmo kapitulo 63. Hallelujah. Sa diha nga gigukod siya daw usa ka kriminal tungod sa pangabugo ni Saulo o ni Saul. Haring Saul, mayong kitag Haring Saul. Hallelujah. Muni ang giingon ni David ngadto sa Ginoo. Atong mabasa sa libro sa Salmo 63 bersikulo. You God are my God, matud pa niya. Earnestly I seek you. I thirst for you. My whole being longs for you. In a dry land, parched, matud pa niya land, where there is no water. Sige, ingon niya. O Diyos, kuno ikaw ang akong Diyos, matud pa ni David. Ung nangandoy ako kanimo sa bugos kong kasing-kasing. Gipangandoy ko ikaw. Ang kalag ko giuhaw kanimo, sama sa nagmala og hupas nga yuta. Amen. Lalimang kasayang pangandoy. Daw naguga na siya. Ang iyang kalag, mo'y giuhaw. Dili ang iyang tiyan. No? Muning pagkauhaw, nga atong bation sa diyang ang pagkamatarong sa Diyos maong ato ang tagaan og luna sa atong mga kasing-kasing. Ug mao kini ang kulang sa katawan sa Dios niining panahon na. Ikinanglan nato nga uhawon kita sa pagkamatarong. Gutomon kita sa iyang pagkamatarong. Gutomon kita, uhawon kita kaniya. Sama sa gibati ni David. Amen. Matod pa niya sama sa nagmala ug hupas nga yuta. No. Deep in his heart, mao na iyang pangandoy. Nangandoy siya og diya sa Salmo 42 bersikulo 1 ug 2. Ang iyang lalom nga pangandoy nga naa siya sa presensya sa Ginoo. Ato nang mabasa sa libro sa Salmo gyapon kapitulo 42 bersikulo 1 ug 2. Matod pa niya, hallelujah. Ingon nga nangandoy ang lagsaw sa mabugnaw sa kasapaan. Nangandoy usab ako kanimo o Dios. Amen. Giuhaw ako kanimo o buhing Dios. Kanus aba ako makaduol ug makasimba kanimo. O kini ang pangandoy ni David. Nasa deep desire nga naa siya sa presensya sa Ginoo ug iyang masinati ang ingnon ta buhi nga Dios. Amen. Yes. Ang buhi nga Dios. Mo kini ang gikinahanglan sa tanang katawan sa tibuok kalibutan karon. Amen. Ang magpapuno kita sa gahom sa iyang espiritu. Aron diha sa atong tagsa-tagsa kanahimutangan, aduna kitay katagbawan. Amen. Kay nining panahon na ang tao wala na'y katagbawan. Yes. Gani, makita nato unsa na lang ang ginabuhat sa mga tao sa Dios. Apan nini, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, buot siya mudapit sa usag-usa kanato. Amen. Yes. Kay si Jesus nagsad sa nga mohatag siya sa libreng tubig, sa tanang giuhaw, gikan sa tinubdan sa tubig sa kinabuhi. Amen. Ato nang mabasa sa libro sa Gipadayag, Kapitulo 21. May maato ta sa atong gipadayag. Moabli kita sa atong mga Biblia, mga kaanakan sa Dios. Mga katawan sa Dios, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kinahanglan nga doon na kita'y katagbawan.
uak tungod sa iyang pagkamatarong. Atong abdiyon ang gipadayag, Kapitulo 21, versikulo 6. Palihog kong tubig, partner. Kapitulo 21, versikulo 6. Unsay giingon sa atong mga Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Inom sa tagtubig. Okay. Atong tanawon, ganiron taning atong mga Biblia sa pagbasa. Ay diya sa atong pagbasa, makaton kita. Ug mapabago ang atong pananaw tungod sa atong mga tinguha. Nga ang atong tinguha dinhi sa kalibutan mabago ug mabatunan natong tinguha sa tanang mga langiton nga butang. Amen. Matod pa niya sa versikulo 6 sa Kapitulo 21 sa gipadayag. And he said, "This is done. I am the first and the last, the beginning and the end. To anyone who is thirsty, I will give the right to drink from the spring of the water of life without paying for it." Gilaliman ka? Amen. Gilaliman ba kita mga kaanakan sa Dios nga ang saad sa Ginoo? Matod pa niya, mingon siya kanako natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega. Ang sinugdanan ug ang katapusan, ang giuhaw. Hatagan kog tubig nga walay bayad, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Manangusay ang tao walay katagbawan tungod kay dili mangita sa Ginoo. Wala mangita sa Dios sa Espiritu. Og sa kamaturan sa tibok niyang kasing-kasing kalaghunahuna og kusog. Amen. Yes, Lord. Kang iyang nakita nga Ginoo, ang iyang gipangayuan niya na apan ang Dios nga dili makita. Siya ang Dios nga buot niya nga kita magasimba kaniya sa Espiritu. Amen. Og diya sa atong pagsimba kaniya diya sa Espiritu, way usa ka dato nga dili niya pagabusgon. Amen. Yes, Lord. Diya sa atong kagutom ug sa atong kauhaw. Kay sumala sa giingon niya sa Revelation Kapitulo 22, versikulo 17. Ato kita, balihon nato atong mga Biblia. Revelation, sa gipadayag, Kapitulo 22, versikulo 17. Ang Espiritu ug ang pangasawon miingon, dali ngari. Ug ang tanang nakadungog, paing na usab, dali ngari. Dul kamong giuhaw. Come, whoever is thirsty. Accept the water of life as a gift. Whoever wants it. Giingnan ta sa Ginoo ni ini. Gilalimang kag aning saad sa Dios. Walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang iyang ipainom kanato kung kita na ay gusto. Kay kadtong may gusto matod pa niya inom sa walay bayad. Sa ato pa nagpaabot ragyud ang Dios sa matag usa kanato nga mo'y atong tinguhaon ug atong panganduyon. Amen. Mo nang gulahan kuno matod pa niya sa atong gibasa, bulahan ang gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon. Amen. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Yes, Lord. Ato pa kinisaad sa Ginoo, di gidi niya ingon pangimakakon. Amen. Kay walay pulong sa Ginoo nga mobalik sa iyang baba nga dili niya tumanon. Amen. Tumanon gayud niya bisan ang kudlit o tuldok niining nasulat sa kasulatan. Mo na magkugi gayud kita sa pagbasa sa iyang Biblia. Yes, Lord. Kay niining Biblia ha, kung ato kining hatagan og pagtagad sa matag karon og gunya, atong masinati ang kahidlaw sa matuod nga relasyon sa Ginoo. Amen. Hatagan kita sa Dios sa tinguha
sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo ug sa tanang aspeto sa atong kinabuhi nga siya mo'y atong sundon. Amen. Yes, Lord Jesus. Manangan niining panahon na. Aduna may mga pagsulay nga maabot sa kinabuhi sa tao apan siya nga naglingkod sa trono. Baguho niya ang tanang butang sa atong kinabuhi. Amen. Sa diha nga magmasinubtanon kita kaniya. Sa diha nga taga nato siya sa maong pagtagad. Kay ang iyang offer kanato walay bayad. Yes, Lord Jesus. Samtang mangita kitag pagkaon sa panahon nga gigutom kita sa pagkaon nga literal. Ato kanang paliton. Atong paliton ang tubig nga tambal sa atong kauhaw nga literal. Kana mga inunta, mga temporaryo kana nga atong mabatunan sa atong kagutom ug kauhaw. Apan ang permanente, wa nato panganduya. So kinahanglan ato kining panganduyon. Nga atong pagpangandoy nga siya ang atong paharion sa atong kasing-kasing labaw sa tanan. Amen. Sa mga niingon siya diya sa inunta sa Juan, sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 21. Diya sa versikulo 21, Kapitulo 17 sa libro sa Lucas, atong mabasa diha. Kaya ang paghari sa Dios, kung siyang atong parion, dili nato siya butang nga makita. Hinunua ang atong pagpahari sa Dios anaa sa sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Yes, Lord Jesus. Mao kanang ningon siya sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. Ato Yes. pa, unahon nato sa pagpahari ang Dios sa atong mga kasing-kasing. Og niana ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang diri kanato. Amen. Yes, Lord Jesus. Apan ang pagpahari sa atong kasing-kasing sumala sa Biblia, dili nato na makita. Nganuman, tungkol kay sa Espiritu man, so di nato siya makita. Sumatod pa niya, no one will say, Lord, here it is. Or there is it. Matod pa niya, or there it is. Because the kingdom of God is within you. See? Ang pagpahari nato sa Dios naa sa sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Dili nato na siya makita. Dili na butang nga makita. Apan kung siyang atong paharion sa sulod nato, maghari gayud siya. Sama sa atong nabasa sa 22 kagipadayag kapitulo atong gibasa kaganina. Hallelujah. Kapitulo 27 sa gipadayag bersikulo Kapitulo 22 sa gipadayag bersikulo 17. Adok sa makuyawan ko sa kung magkabaiwas usay ang akong bersikulo. Kay usay magdali ta, no? Ang espiritu ug ang pangasawunon miingon dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paing na usab dali ngari. Come, matod pa niya. Whoever is thirsty, accept the water of life as a gift. Whoever wants it. Sa to pa, katong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Amen. Yes. So kung buot ka nga paharion ng Ginoo sa imong kasing-kasing, madawat usab nimo kining tubig nga naghatag sa kinabuhi. Yes, Lord. Manang bulahan ka sa diyang imo kining mao kini ang imong tinguhaon.
ang iyang pagkamatarong, for you will be filled. Bulahan ka kung mao kini ang ato ang pangitaon. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, Amen. for they shall be filled. Mao na nga karon niining atong gitun-an, ang Biblia nagapadayag sa iyang kaugalingon. Kinsa maning Biblia nga nagpadayag sa iyang kaugalingon? Si Jesus. Amen. Si Jesus nga nagapadayag sa iyang kaugalingon sa matag usa ka nato. Ilabi na sa nagbasa niini sa adlaw o gabi. Nagtuon sa iyang mga pulong sa adlaw o gabi. Kay nga naman, ang Dios nagtanyag og kaluoy sa matag usa ka nato. Amen. Nga nining orasa, nagtindog si Jesus sa atong mga pultahan. Ug kung madungog nato ang iyang tingog, ug muabli kita sa atong mga pultahan, ang atong kasing-kasing, nga mao ang harian sa Ginoo. Diya siya maghari sa atong sulod. Di siya maghari sa gawas, nga ato siyang makita diri sa atong sulod. Ug ang makita inighari niya sa atong mga kasing-kasing, mao ang bunga sa iyang espiritu nga atong gisgutan, nga nasulat sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 22-23 nga atong gibasa sa unahan. Dini nag-ingon ang Biblia, nagtindog ako sa pultahan ug nanuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay. Musaw uban kaniya ug mukaon ako uban kani. Mukaon siya uban kanako. Ato pa, musaw siya aron di ka gutumon. Mukaon ka uban kani aron di ka gutmon. Ug diri nagtanyag siya sa tanan nga muduol kaniya. Amen. Ato mabasa ka na sa libro sa Isaiah Kapitulo 55, Amen. versikulo 1. The Lord says, "Come everyone who is thirsty. Here is water. Come you what have no money. Buy grain and eat. Come, buy wine and milk. It will cost you nothing." Basin mo ingon niya mo og tanawara. Maligya man gani si Jesus day og bino. Dili ka na bino nga makahubog. Ang Espiritu sa Dios nga magpuno kanimo aron dili ka gutomon og dili ka uhawon. Amen. Mao nang ningon siya, palit ka mog bino og gatas ug nga walay bayad. See? Mao nang ingon siya, kamong giuhaw ngari kamo ginom. Bisag wala ka mo'y kwarta nga ri palit og kaon. Palit ka mog bino og gatas nga walay bayad. Dili ka na bino nga makahubog. Bino ka na ang Santong Espiritu nga magsulod sa atong mga dugan nga siya may maghari diri kanato. Aron ang iyang pagkamatarong may mubusilak daw sama sa udtong tutok sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amen. Yes. Mao na siya, nagaingon siya nga, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Hallelujah. Amen. Dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan. Musa niining orasa, nili kita magdugay tungod kay sa unsang paagi nga siya musulod sa atong kasing-kasing. Ang imong pag-ila kaniya, ang imong pag-ila nga si Jesus imong Ginoo, ug ang imong pagtuo sa kinasing-kasing gayud nga siya ang gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Og niana nimo nang mabasa sa Roma Kapitulo 10 versikulo 9. Amen. Yes, Lord. Og niana nagaingon siya, kun madungog nimo ang tingog sa Espiritu. Tingog sa Espiritu. Dili tao ha, Espiritu. Kaya ang Diyos Espiritu, di mo siya makita, di mo siya mahikap. Pero ningon siya, musa mingon ang Espiritu Santo. Kung makadungog ka mo sa tingog sa Diyos, karong adlaw.
Ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing. Amen. Muna'y gingon niya sa Biblia, sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7 ug 8. Dili nato parihason ang atong pagsukol sa atong mga katigulangan batok sa Dios. Sa dihang tua sila sa kamingawan sa panahon ni Moises. Amen. Yes, Lord. Busamingon ng Espiritu Santo kung makadungog kamo sa tingog sa Dios. If you hear God's voice today, do not be stubborn as your ancestors were matod pa niya when they rebelled against God, as they were that day in the desert when they put him to the test. Amen. Yes, Lord. Ano man gisulayan nila ang Ginoo. Sa ilang pagpangayo og karni, matod pa nila makapakaon bagud natog karni diri ang Ginoo, no? So ni ana, di nato parehason. Sa panahon sa atong mga katigulangan, nagbagot-bot sila batok sa iyang alagad. Amen. Apan wala sila nagbagulbol sa iyang alagad, kundi nagbagulbol sila batok sa Dios. Amen. Yes. Busa nining adlaw, nadungog nato ang tingog sa Dios sa atong kasing-kasing, di kita magpagay sa atong ulo. Nganuman, Yes, Lord. kay nag-ingon ang Dios sa 2 Korinto Kapitulo 6, versikulo 2. Gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Praise God. So niini, mag-ampo kita. Yes, Lord. Di nato dugayon, kay ang atong oras mo bura. Labaw sa tanan, ang atong mga kinabuhi mo bura. Wala ta kay balo, unsay dangatan nato pagkaugma. Amen. O pagkaunyang gabi. Apan ang importante, nga diha sa ato kasing-kasing, ato pasundon si Jesus ug siya ang paharion nato sa atong kinabuhi. Amen. Kay sa dihang maghari siya sa imong sulod, siya nga maoy maghatag kanimo sa pagkaon nga di ka gutomon. Yes, Lord Jesus. Tagaan kanya og tubig nga di ka uhawon. Siya ang tubig sa kinabuhi. Busa mag-ampo kita. Yes, Lord. Ug diyan ang imong kahidlaw siyang magpuno ni ana. Inaagi sa imong matuod nga relasyon sa Ginoo. Ang imong tinguha sa pagsunod ni Kristo sa tanang aspito sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Sa mag-ampo kita. Sabat sa atong pag-ampo, himuha kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Yes, Lord. Ama namo nga naa sa langit, Amahan na mo nga naka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak nga mo Ginoong Hesus. Anak nga mong Ginoong Hesus. Ani amidol ako kanimo o O Dios. kanimo o Diyos. Nga usa ka makasasala. Makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo Pasaylo ako sa tanang kong mga sala Kung mga sala. nga nahimo batok kanimo Batok kanimo. sa pulong, Pulong. sa buhat Sa buhat. ug sa unahona. Una. Ginoong Hesus, Hesus. pasaylo karon dayon Ginoong Hesus. Karon dayon Ginoo. Ugasi ako Ugasi sa imong hamili nga sa dugo. imong hamili. Nga imong giula Sa imong ngadto giula. sa krus sa Kalbaryo. Krus sa Kalbaryo. Sa tanang kong pagkadautan, Pagkadautan. sukad ako nahimugso Ako na himugso. sa sabakan sa akong inahan Sa akong inahan. ug hangtod niining panahon na. Panahon na. Ug karon Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. miila ako kanimo Ako kanimo. nga akong Ginoo. Ginoo. Ug sa kinasing-kasing gayon, Kasing gayon. nagtuo ako Ito ako. nga ikaw may gibanaw sa Dios Panaw sa Diyos. gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Usa karon dayon Ginoong Hesus, Dayon Ginoong Hesus. giablihan kong akong kasing-kasing Ang akong kasing ug sumulod ka kanako. kakanhako. Ikaw na Ikaw na ang maghari maghari sa akong kinabuhi. ng kinabuhi. Ikaw na Ikaw na ang magtudlo kanako Kanako. sa pag-alagad kanimo Kanimo. sa tibokong kasing-kasing, Kasing tibokong kalag, kalag. hunahuna Una. ug kusog. Kusog. Salamat Ginoong Hesus Ginoong Hesus. sa imong mga pulong Sa imong mga nga akong nadungog Akong nadungog. nining orasa. Ining oras. Ug diha sa imong pagkamatarong Ginoong Hesus, Kaya sa imong pagkamatarong Ginoong Hesus.
Ibobo mo kanako. Bobo mo kanako. Ug giyahi ako. Giyahi ako. Akong pagkinabuhi. Sa akong pagkinabuhi. Nga ikaw gayud Ginoo, Ikaw ang gayud, akong Ginoo. tinguhaon Ang akong sa tinguhaon. tibuok kong kasing-kasing, Kasing-kasing. kalag, Kalag. hunahuna, Hunahuna, ug kusog. ug kusog. Salamat Ginoong Hesus Ginoong Hesus, sa kapasayloan sa akong mga sala. ang mga sala. Ug kining tanan Kining akong tanan, gipangayo ug gipasalamatan Salamatan. sa ngalan ni Sa ngalan ni Kristo. Kristo. Amen. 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 Ug amen. Praise the name of the Lord. Kano nga nadawat na nimo si Jesus nga imong ginugman luluwas, ang Biblia nagaingon sa 1 Kapitulo 1 versikulo 12. Alang ni atong tanan nga midawat ug mila kaniya, giatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. O kay mga anak naman kita sa Dios, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Yes. Og Lord. nini diya sa nanghingapin niyang grasya, giatagan usab kita niya sa katungod sa walay puas nga panalangin. Amen. Yes. Ang iyang walay puwas nga panalangin, ana-ana kanimo. Apan unsaon na mo na nga ma-enjoy na nimo sa matag adlaw, ikinahanglan nimong i-claim ang saad sa Dios sa matag adlaw. Amen. Sumala sa iyang saad na diya sa nangingapin niyang grasya sa Dios, giatagan kita niya sa walay puwas nga panalangin. Yes. Kanunay na nimong isambiton unsang mga panalangin, unsang saad sa Dios sa imong kinabuhi. Yes. Kay sa tanan nga iyang gidapit nining orasa nga giuhaw o giguton kung buot ka nga mo sulod siya sa imong kasing-kasing sama sa imong pagpasulod na kaniya makakaplag ka sa katagbawan Amen. sa probisyon sa Ginoo Yes. sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoong manluluwas. Amen. Usa, ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa kalipay ug pakigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya Yes. aron makapadayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Amen. Anak kanato. Amen. Amen. O saan tanang gahom, himaya, kadaugan, pagpasalamat kaniya ra gyud sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Praise Amen. the name. Amen. So, akong ihatag ang panahon sa akong kapartner aron sa siya ang matapos. Amen. Ang Diyos walay katapusan. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, din hining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, may mo kining inyong ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Kanapi. Mga kaigsuunan, mga kigalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Kanapi, uban sa kong kapikas Biti Kanapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos. Sa ngalan ni Kristo, maanaa kaninyo. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo nga putli, ug malipayon nga ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo, ang kalangdong gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa Amen. Ug amen. Ug amen. Daghang kayong salamat. God bless us all. Hangtod sa sunod ay magkalimot na pag-share. Salamat sa tanan nga naga-subscribe kanato sa atong YouTube. Ug dalaygon ang Dios sa pagpanalangin kanatong tanan. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Aduna ba kamoy gustong i-promote? Gusto ba kamo nga mabati ang inyong mga ideya o mga impormasyon alang sa kaayuhan sa katawhan? Aduna ba kamoy gustong ipaila nga produkto pinaagi sa usa ka programa sa radyo? Ang DYRB